Tulog-tulog ra ka. Tulog na si King Kapoy, be, ang labos na ng trabaho. Patingon si Lord, siya ang labaw sa tanan. Siya ang labaw sa tanan. Una nga, we need to wake up. Disiplinaho na itong kaugalingon. Huwag ato tawagon ang ato ang amigo. Ato ang best friend. Nga naman tawagon ato itong best friend. Tuwod din kalibutanan. Dagantang mga nasinatid. So kinalat yung sa tinun-anun dyan. Bisan mo kaon na, dili basta-basta ang muhungit. Kundi rin sa iyong pagkaon, mahimaya ang Diyos. Sa iyong pag-inom, dili na basta pag-inom na, kundi rin mahimaya ang Diyos. Sa iyong pagbakyaw, sa iyong mga kamot, dili lang basta-basta lang. Kundi rin mahimaya ang Diyos. Sa iyong paglakaw, kinanglan mahimaya ang Diyos. Sa tanang aspekto sa itong kinabuhi, sa matang action, kinanglan mahimaya ang Diyos. Why nga nung sa'yo na nga dili may maya ang gusto mong makaingon ta, wala man siya kakita na ako. Problema sa balatihan nga dili sa'yon ayuhon, maayo ni Lord, pinaagi niya na mag-glorify siya. Pinaagi sa pagpakita ni Lord nga na ay mga kabaguhan sa dagat sa'yong kinabuhin, himayaon siya. Pero kung dili mo siya may maya, mamuhat ang yawa. Yan, sa'yong pagpamuhat, dili na ni mo mag-glorify. Sika, dili na kagali ka kanta, dili na kaawit, why? Imo gi-acknowledge ang yawa. Maya na to ang Diyos maigsuon, pinaagi sa itong pagbuhat na makita sa uban. Mayon ang uban mga tao. Simba na siya pero yan kinabuhi, sunod sa simbahan. Wala man ang kapahimaya sa Ginoo. Kung unsa yang liyaw sa balay, maura mag-iapon. Unang iaibutang nato ang maayo nato ang pagkinabuhi itong kay naitaw, naglantaw nato. Buhata kini sa kinasingkasing sa mga inyong kinigibuhat alang sa Ginoo, dili alang sa tao. Na, dili alang sa tao. Dili sa alang kisang ng tao, atong mama, atong papa, atong tita, atong tito. Mga tao na sila. Yausay sila gamitong sa yawa arang dili ta maka-perform sa bulato ni Lord. Usahay sinagamiton sa yawa ang tamay layo ni Lord. Tung kay dilitan na natong pamilya na ana sa Ginoo. Kung ang tanan siya, makabaton o kaayuhan. Still, ang kalipay na sa Ginoo tung kay akong isandig sa Ginoo. Kasi Lord na bahala niya. Bisan tinood niya, hindi nakakatulog kay Gool, kay katulog ni Ana. Tung kay mo siya igsuon. Ba't ako gihatag tanan niya ni Lord? Lord, imong pamaagi man matuman. Kung pamaagi ni mo, Lord, nga in order na ma-identify ka niya na ikaw, tinuod siya ang kinabuhi, ikaw, magbuot niya. Ako mga pag-ampo na si Lord mo hihikap siya ang kinabuhi kung mabalik siya siyang first love na mo si Jesus. Kung giunsa niya kaniyan to si Jesus. Paghimaya. Usahay, di na to may maya ang Diyos once na naanataan na to ang maayong trabaho. Usahay, dili na ito may maya ang Diyos once na doon na natay, dagang kwarta. Dili na ito may maya si Lord. Usahay, busy na ta kayo. Pero si Lord, nindot kaya yung bukma. Why? Itong palangga kay ka ni Lord. Kabuhi, Ginoo. Salamat sa imong pulong, O God, na nagpahimangno ka na mo. Gatungo mi, nga sa diyang muawit kami, nakahimaya kami kanimo. Sa diyang namin sa sulod, sa simbahan, nakahimaya kami kanimo. Apan Lord, dili ay kung wala na mo, i-honor ang among kinabuhi diya kanimo Lord. Ikinahanglan diya sa mga kinabuhi, Lord, katong kay ikaw ang among amahan. I-honor ka na mo, Lord, sa kinasintan. 1 chapter 6, 35, hanggang sa 37, na makalayo. Ako mga ampan na naghatag sa kinabuhi, ang muduol ka na ko, dili na kutumon. Huwag ang mutuo ka na ko, dili na uhabon. Ang buduol ka na mo, dili ko gayon isalikway. Maigsoon ang pag-ampit sa malang panihapon. O
sa kinisiya ka buluhaton. Although mo kini ang ibuhat sa kadaghanan sukat pa kaniadto ug bisan pa sa atoang kapanahonan karon. Pero ang pagsaulong ini dili ni siya gitawag og ritual. Matusa kini siya ka pinaka-espesyal na buluhaton sa mata kasimbahanan. Din usa kini kapag handong sa pagsakripisyo sa Ginoo ni sa Cross sa Kalbaryo, ingon man sa paghatag o pagbuhat niya sa kaluwasan kanimo o kanako. Sa paagi ato kini gihandong tungod kay anaa kita sa paraan o buhing presensya sa Ginoo. Ngayang isaad ka nato na sigin sa tatunduha tatulog na guys ko sa iyong pangalan diha sa mga panagtigong anaa siya sa itong taliwala. Munagili ta magkakaguol kag may panon tungod kay ang atong amahan nga naa sa langit malipayon na naghatag sa kadagaya. Dinigon siya nga ang buduol kaniya dili gyud niya isang ipon. Muna kini espesyal nga buluhaton igsoon ato ang ipasusi ang atong mga kaugalingon. How many times or how close we are in the sight of God? How many times ato siyang gituol sa patakarunogon niya sa itong mga ginabuhi? Ang Ginoon, malipayon siya na atong sapiton. Huwag niya kita karoon sa usahan akong fellowship. Paghandong sa kaayos sa Dios samtang iyang gibuhat di mo og nako ang kaluwasan. So kitang tanan karon imbitaran na buduol sa talat sa Dios aron pagsaulog sa usa ka sakramentong balaan nga panihapon diha sa Ginoo. Ug kining tanan alang sa tanan ng mga nagatuo nagasalig sa Ginoo. Walay bisan unsa nga maambit ining balaang balaang panihapon. Adunay simbolo sa kasing-kasing nga dili may unsulon. Usa walay pagtuo nga si Kristo mao ang Ginoo. Mahimo lamang ta mahimong espirituhanon kung si Kristo nagtuyo sa tong mga kasing-kasing. Ang bread ug ang wine usa kini ka physical nga elemento nga nagsimbolo sa lawas ni Kristo. Ang bino nagsimbolo sa dugo ni Kristo. Aron nga si bisan kinsa atong motuo moduol kaniya, dili lamang isang ikway sa Ginoo, apan mahimo niya ang gusto ipabuhat sa Dios nga mahimong espirituhanon dili sa physical. Kay dili mabuhi ang tao sa panlaman, apan mabuhi siya sa mata pulong nga sa mata karon ko niya ato ang ginaisbutan. So giandaan tanan sa pagduol samtang mag-aawit kita sa awit nga nabuluhan. Behold the Lamb of God who bears our sins. Thank you.
salamat siya sa pan o human pasalamat ibikas-bikas ni kini minon makini ang akong lawas na alang kaninyo wata kini ang alang paghandong kanako kuman sa panihapon ikuha niya ang kupa minon makini ang kupa sa bagong kasabutan sa matag inong ninyo nilinding dugo inong-inong niyo kini buhata sa paghandong kanako kaysa pag sa matagkaon ninyo nilinding pan sa matag inong ninyo gikan iyong kupa. Isangyaw ninyo ang iyong kamatayon hangtod sa iyang papalit. Atong iisa ang pan mag-amputa. Labing balaan o dalay ko ng mga Diyos, tagiya sa mong makinabuhi. Kining pan nagsimbolo sa lawas ni Kristo. Usama pasundayan diin sa amo usap na kinabuhi. Babati na mo Ginoo ang kaluya, babati na mo usahay ang kadasin. Apan sa dihang miabot ka sa mong makinabuhi, taliwala sa kasakit, taliwala sa mga problema, taliwala Ginoo Dios sa mga bagyo punos, kusukusuhon kami ini mga panahon. Bisan pa sa kainit, sa bitlisyo, sa adlaw, Ginoo ikaw nagsaad, dili o dili kini makapahib. Dili kini makapahibulag, manika na mo, dili kini makapanamastamas kanamo Ginoo kag ikaw ang Dios wala nang salitway bisan kinsa Ginoo sa mong pag-ambit niini ang hinumduman ang imong pag-antos dito sa krus sa Kalbaryo musmil na katuig ang milabay o pinaagi sa imong mga labod at dunay kasiguruhan ang kinabuhi tungod kay pinaagi niini matag parte matag hinumdum namo niini nagsimbolo Ginoo Dios sa kadaugan nagsimbolo Ginoo Dios sa kaayuhan. Kung samtang amo kini impartake akong mga pag-angko Ginoo nga kaming tanan o Dios mo uyon mo agree nga ikaw ang Ginoo tigpanalipon ikaw ang Dios kamhanan ikaw ang Dios magdudula magbaghata kanamo kinabuhi ikaw ang Dios mag-aayo sa mga kinabuhi Ginoo hallelujah dalay gud ka by the wounds we are healed in the mighty name of Jesus sibisan kinsa man Ginoo Dios Lord nga ipanamastamas Ginoo Dios Lord God sa kaaway we declare Ginoo Dios, we receive transformation by the blood, by the flesh of the Lord Jesus Christ. Hallelujah, dalay gud ka sa walay katapusan. Ginoo usab sa amo ang Ginoo nga pagtuog, iisa na amo ug kining kupa. Naghatag Ginoo Dios sa kadagaya sa kinabuhi walay katapusan, sa remission and forgiveness of our sins, Lord God. The more we Ginoo Dios nga makasala kami diha sa imong atubangan. Apan salamat Lord sa diyan amo kini talikdan ug amo hinulsulan ang tanan Ginoo. Behold the Lamb of God who takes away the sin. Thanks for watching. God bless you. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon for more updates and videos.